Levitico 18. Ang Ginoo mingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita niini, ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Ayaw ninyo buhata ang ilang gibuhat didto sa Ehipto diin kamo nagpuyo kaniadto. Ayaw ninyo buhata ang gibuhat sa taga-Kanaan diin dad-on ko kamo. Ayaw kamo pagsunod sa ilang mga batasan. Ang akong mga sugo lamang mao ang inyong buhaton ug tumanon ninyo ang mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Busa, matnguni ninyo ang akong mga tulumanon ug ang akong mga sugo, kay ang magtuman niini makabaton og kinabuhi. Ako mao ang Ginoo. Ayaw kamo pagpakighilawas sa inyong mga paryente. Ako mao ang Ginoo. Ayaw pakaulawi ang imong amahan pinaagi sa pagpakighilawas sa imong inahan. Imo siyang inahan, busa ayaw pagpakighilawas kaniya. Ug ayaw pagpakighilawas sa asawa sa imong amahan, kay ang pagbuhat sa ingon maoy pagpakaulaw kaniya. Ayaw usab pagpakighilawas sa imong igsuong babayi, nga imong igsuon sa amahan o sa imong inahan. Bahinoon, sa walay pagsapayan kung diha ba siya mahimugso sa inyong panimalay o didto ba sa laing dapit. Ug ayaw pagpakighilawas sa imong apo nga babayi, kay makauulaw kini alang sa imong kaugalingon. Ayaw usab pagpakighilawas sa anak nga babae sa imong amahan o sa imong inaina, kay siya imo mang igsuon. Ug ayaw pagpakighilawas sa igsuong babae sa imong amahan, kay siya imo mang iyaan. Ayaw usab pagpakighilawas sa igsuong babae sa imong inahan, kay siya imo gihapong iyaan. Ug ayaw pakaulawi ang imong uyuan pinaagi sa pagpakighilawas sa iyang asawa, kay siya imo mang iyaan. Ayaw usab pagpakighilawas sa imong umagan nga babayi, kay siya asawa man sa imong anak, busa ayaw siya pakaulawi. Ug ayaw pagpakighilawas sa asawa sa imong igsuon, kay makauulaw kini alang sa imong igsuon. Ayaw pagpakighilawas sa anak o sa apo sa imong asawa, kay sila paryente raman sa imong asawa o kini daotan. Ug ayaw pangasawa ang igsuon sa imong asawa, ug makighilawas kaniya samtang buhi pa ang imong asawa. Ayaw usab pagpakighilawas sa usa ka babae nga giregla, kay hugaw siya. Ug ayaw pagpakighilawas sa asawa sa imong isigkatawo, aron dili ka mahugaw. Ayaw usa pagtugot nga usa sa imong kabataan nga sunugon aron ihalad kang molok, kay sa ingon wala mo tahura ang ngalan sa imong Dios. Ako mao si Yahweh. Ayaw usab pagpakighilawas sa imong isig kalalaki, kay daotan kini kaayo. Ug ayaw pakighilawas sa usa ka mananap aron dili ka mahugaw tungod niini. Ginadili usab sa babayi ang pagtugyan siyang kaugalingon ngadto sa usa ka mananap aron makighilawas niini, kay kining buhata hilabihan kadaotan. Ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon sa bisan hain niining mga butanga, kay mao kini ang nakapahugaw sa mga katawhan nga gisalikway ko sa inyong atubangan. Ang ilang nasod na hugaw busa gisilutan o gisalikway ko sila. Apan kamo lumadman o langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo, tumana ninyo ang akong mga sugo ingon man ang mga tulumanon.
ug ayaw ninyo buhata ang bisan lahain niining mga butanga nga dautan kaayo, kay mao kini ang gibuhat sa unang mga lumulupyo nininyo taa nga maoy nakapahugaw niini. Tumana ninyo ang akong mga sugo aron dili ko kamo hinginlan gikan niininyo taa tungod sa inyong pagbuling niini, sama nga gihinginlan ko ang katawhan nga unang nagpuyo niini. Ang magbuhat sa bisan hain niining mga butanga nga salawayon kaayo, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios. Busa tumana ninyo ang akong sugo nga dili kamo magbuhat sa bisan hain niining mga salawayong buhat nga gibuhat sa katawhan niining dapita, sa wala pa kamo mahian-i aron dili kamo mahugaw tungod niini. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios.